kapuso, mas espesyal gayud ang Valentine's Day kung ikaw mismo ang mag-andam sa sawan ninyong pagkaon with your Valentine's Day. Busa dinhi sa DIY with Cecil, magkat-on kita sa paghimo og bolognese pasta o fresh garden salad. Romantic date ba ang inyong gusto karong Valentine's Day? Dinhi sa usa ka French restaurant sa Bukirang Bahin sa Sugbo, magkat-on kita sa pagpreparar og fresh green salad and bolognese pasta nga pwede kaayon nimong andamon, especially for your Valentine's date. Mga kapuso, this Valentine's Day, andam na ba mo sa inyong Valentine's date? Kay kung wala pa, tabangan ta ni Chef Richard kung usay angay natong andamon karong Valentine's para sa inyong date. Hi, Chef Richard! Hi, mayong hapon. Sir, usay, hapon, Sil. Pwede natong andamon karong Valentine's Day. So, ang akong advice, maghimo ta og fresh garden salad. So, it's very fresh. Just only just fresh ingredients here. So may kamatis, may kanang red radish, so parsley, and they will make a very simple dressing. Together with Chef Richard Amado, una natong himuon ang fresh garden salad. Sa mixing bowl, isagol ang green lettuce, tomatoes, red radish, orange, ug red cabbage. Pwede kaayong i-mix ang uban pang veggies and fruits nga inyong gusto. Next, tudluan kita ni Chef Richard sa paghimo og vinaigrette. Sa usa ka container, i-squeeze ang lemon juice, add olive oil with salt and pepper. Kini ang dressing sa green salad. Pwede usab butangan og pepperoni slices, balsamic vinegar ug parmesan cheese. And now, bolognese pasta na usab ang atong katunan. Ang mga ingredients: homemade pasta pappardelle, parmesan cheese, garlic, basil, salt, homemade tomato sauce, bacon ug butter. Sa boiling water, ihumol ang pasta for 2 minutes para ma-achieve ang al dente texture. For the bolognese sauce, igisa ang butter, roasted garlic, homemade smoked bacon, homemade tomato sauce, ug ang pasta. So karon nga nahuman na ato ang pasta, mga kapuso, tudluan sa ni Chef Richard unsaon ang plating. Kay important kayo ang plating, di ba, Chef? The food, you can see it first in your eyes. Before tasting it, you see the food first in your eyes. Ang tip ni Chef Richard sa plating, always create height sa pagbutang sa pasta ngadto sa plato. And garnish with fresh basil, parmesan cheese, and olive oil. So, human na. So, our fantastic, lovely pasta pappardelle bolognese. Perfect! Ug kini na ang atong fresh garden salad and bolognese pasta, made with love and served with a happy heart. This Valentine's Day, ang importante, makauban ninyo ang inyong mga loved ones sa pagsaw sa inyong giandam nga mga pagkaon. Busa, Happy Valentine's Day mga kapuso!